everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas! Unsa ka diha? Ha? Murang po kaglawas sa tong nurse sa ospital, na? Ay, gawas di animal. Gawas. Gawas ba, uy? Trip! Ay, animal. Aw! Ayaw ko kaksa. Ayaw. Tara! Aw! Ayaw. Kadayot na kayo, Buding. Pero bakit? Bangag sa inundi na magwanta. Papunta lang ng kausa lang. Timing niya, uy. Bagong huli. Kahumot sa tinapal. Nabal. Ay, lagi tara. Ayaw. Mga batasan! Salbayas ka! Manana, bayok! Baya, Gunding. Lakilak pag yun aron inyong virgin. Wa na'y mga gangot, Gunding. Mura na yung kagkubal bitaw sa inasal. Nga milapyo na kay nahanginan. Di nagyod kagumkum, Gunding. Ikihati ka, grape toro! Ipapreso ta ka! Bangag sa ilong. Pakaron ingnon sa kada. Kahibaw ko, uy. Dugay na kang naibog na ko. Murang magsige kang adtos amo sa buhi paspasing. Tsaka niya, nayabag ka, ha? Sikag tutok, mag-short pitang kong mubo. Magsikag tutok sa gumpunjuhan. Usaman! Yamar lang. Usman? Singan? Usman? Ilong daay! Klaro anak. Klaro anak Gunding, kauyon kay ka. Kunwa ka pa kauyon, ha? Paminaw. Ayaw duko-duko. Baya pitok-pitok mata mo. Kunwa ka pa kauyon, ha? Kunwa pa. Misinggit og nangayo untay kag tabang. Nagilugos ta ka, di ba? Kaibaw ko, uy. Sulirap mata mo, gilamian ka. May batasan. Wanag yun sama ni mo kasalbayas, taro! Wanag yun! Wanag yun! Takuman ko ang baba ni mo. Takuman, ha? Takuman ang baba ni mo. Aron magpirmi na ta. Ha? Ginaham ka na. Nagmaninting tako ba? Ibantay niya kung GR to sa ospital, ha? Unsa yan? Ibantay kung GR. Buwang ka? Ha? Buwang ka? Nabuwang ka? Oh, wala. Ibahiran ta na ka. Papantayon ta ka. Nabuwang. Kaya lang, ay nang pagplinastik. Uy! Magpangita na may kagunding. Ha? Basta nasugda na, magpangita na ba? Animal ka, turo. Ah. Animal ka. Animal ka. Animal ka. Animal ka. Animal ka. Animal. Ikaw na! Uya ni mo. Dapat ay turo nga di animal. Ha? Masama na to. Shh! Mao na to, ha? Kasi nabot naman tayo. Kitkiton gamay ng gandi. Tayo pong dong gandi. Aray kapag itayok gilok na, uy. Shh! Bantayan ni Musji Hospital, ha? Bahala ka, bahala ka. Patsunta ka, Salbayas. Sa? Imo kong gilogos, patsunta ka! Patsunta ka! Ay! Ano ba, patsunta ka? Nguwang. Ay! Animal. Sakit sa punaw nga. Nguwang ka. Bangag ka sa ilong. Patay ka na ko. Labaw pa kung mupatay ni mo. Tukunti kang buhangag ka.
Wa naman mabalik sinang gunding tinisaya ni Mama Pasing. Ingon siya maligo ra siya. O ginikahuman mabalik tayon siya. Kaya ang hirapod man ni hapon. Pero hangtod ron, wa pa. Nga naman ka ha. Ako kang susihon. Ako nang atuon. Nang Marta, Noy Sindo, pwede ko mamalihog o nagtanaw-tanaw din sa haya ni Mama Pasing. At doon sinako sinang gunding sa ila ha. Mamalihog lang ko ninyo. Oo, sige, sige na. Sige, day, sige. Hala eh. Ngit-ngit man na ilang ng gunding. Wa ba ka mulakaw no? Manangpit lang ko. Basi nakatupag ulit niya. Gikapoy po na ba taon to? Nang gunding! Nang! Uy! Uon sa to? To ay tao madaling nagpalayo ang murakikan sa likod. Hoy! Usay mo kibuhat dire! Hoy! May dirit sa kinamang tao. Pero yun na. Kinuo ko. Murag man to. Murag bayhon eh. Sa salpahis. Murag si Papaturo. Diyos ko. Kikan sa sabahin ng gunding. Huwag kasi daot ang kibuhat din eh. Nang gunding? Nang! Nang! Nang gunding! Nang ablihin yung pultahan, Nang! Nang! Ako bisuan. Wala akong pultahan. Magsusi ko sa luyo. Diyos ko, kinuha ko sirado ang laki ang pultahan dito sa luyo. Tabang mo! Tabang mo! Tabang itaon mo! Di ko mahimo masayo pa. Si Chin yun tong niadto sa bahay ni Gunding. Panungay nga way sungay. Bangag sa ilong. Isinggitan pa ko sa animal. Nakamayong gato siya na ako. Pero, wa tingali. Kay ngit-ngit mo sa gawas. Ngit-ngit sa gawas sa palibot dito sa bahay ni Gunding. Buset! Nahinay ka na ko sa Gunding. Panuway nga way sungay. Mabuhi pagkataon to silang gunding. Mabuhi pagkaato siya. Mabuhi pa pagkataon. Kamot lang ka na Jinsin kaya nilagom naman itong gisakay sa ambulansya sa barangay. Kakita magkaka-Jinsin sa tao nga bidagan din sa silang likod. Ay usap na, huwag kang kamayong. Ambot lang. Ambot lang. Usay ambot lang. Pagsur niya, oy. Pagklaro, Jinsin. Hello, Toro. Nanawag man ka. Kwarta? Bangag sa ilong. Colonel Martel, pastilan, sir. Problema. Unsay problema? Diskuhido. Pagklaro ko no, Toro. Unsay diskuido? Kapatay ko, sir. Aw. Nagkapatay lang di ay. Mura ka magkaroon pa. Wa man ka kaili. Wa man kayo nagkasaksi. Problemahon ba di ay na? Doon na, sir. Duna? Aw gadanghag lang ka? Ikaw ra yun ang itag problema. Kapila ta na kaingna nga gamiton yun ang utok. Nga kanunay yun nga mag-amping. Pinayuan man na nimo. Sulbara na. Sa iyo na. Patya ang nakasaksi. Unsay ha? Huwag kang kadungog sa akong isulti. Patya ang nakasaksi. Bida ni mo'y. Ako minoy solo ni mos problemang imong gisudlan. Kabwisit ba ni mo'y, Toro? Ang igsuon ni GR ang nakakita na ko, sir. Si Chinchin. Oh, ang imo ring anak nga babae? Mo ring wa ka mahimutang diha? Kung
Dili ni mo kaya ang pagpatay sa anak ni mong babae. Aw! Ipapatay sa imong mga kauban diha. Bida, hasang problema nga way labot sa trabaho, ako pa'y musulbad ng animala ka? Pero, sir, Bayan na, Toro! Sulbaran ng problema ang gisudlan ni mo. sir, Pero yun na, isa may mong ipatay. Kung anong nahimo, amampunan ni mong tabaghaka kang busita ka. kining, bangag sa ilong murag uwaw kay ko, sir, da. Oh! Karon ka na lang mauwaw, Toro. Kabaga ni Mugnaong, kriminal pagyog ka, tulisan, pusher, adik, traidor, dili ka saligan. Na ang tanan ni mong abilidad. So pamaywa. Kukuan kining, taga-amo rang akong napatay, sir. Suod pag yun di pasing og chinchin. Si Gunding. Nganong napatay man lagi nimo? Unsa may rason? Tungod lagi sa... tungod sa uwag, sir. Oh, Gilukos na ko, sir. Idara na ba ya? Pero... Ay, laom pa magpusod, sir. oh, Suod pa kayong pasing mo to nga bida. Lao magpusod na hinay ka na ko. Idara na ba ya? Pero bahala na, sir. Abi na ko giganahan. Misukol man ako pagkahuman. Nahinay ka na kong tuok. Patay noon. pastilan. Kana laging biga. Ay, sir. Ha? Tabangi lang ko, sir. Kausa lang, sir. Pangyuwa lang ko, sir. Kadiot. Kadiot sa. Pasultiha po ko. Giyosam ni mo pagsigurong napatay gini mo tong Gunding, ha? Wa na maginawa? Wa na'y pulsos pagbihan ni mo? Mas lisod sulbaro ng problemaha kung buhi tong giingon mong imong gipatay. Kay mautoy labing lig-on nga ebidensya batok nimo. Dili ang imong anak nga si Chinchin. Unsa, sir? Una, si Chinchin, bisan pagwa ka mo angkon nga anak, kay mao iyang himatan nga iya kag amahan, mo simpatiya gyud na nimo. O kung dili mo dapig nimo, dali rang tuison ang iyang pamahayag kung musaksi man siya batok nimo. Kamao nga abogado nga budua na. Ipasusin na to sa mga ospital kung nasa to dada. Kung buhi pa o napatay bagyo nimo tong hinganan o Gunding, tabaghaka ka. So may ginagawa mo ganiha may palangging-ging. Dito ko sa simbahan dat, Miss Simba. Pagkahuman mi ato mi sa downtown, unya na grocery. Dayon, uli mi din eh. Nagay sulti na ko, bimilin. Ha? Dad, Nagunsa ka dito sa DST, sa Daughters of Santa Teresa, sa tunghaan sa mga madre. Tubag ako, bimilin. Kadit. Magsulti na. Human iniron, ha? Di ako na. At tabang ko kang dako. Huwag ka na ba nag-iulaing itawag na ko Colonel Martel kung dili problema? Daghan naman ka nagpalpak ka ng turo, di ba? O sa may gamitan na niya? Naglagot bitaw ko niya, Congressman. Makapila ko na nasulti na tawanan na nga magamping. Binugok yung kay Utok. O paminaw ni mo? Mayog kang magtiner o pasanayon ka na mga binugok o utok sa atong pundok. Wa ta mo kuha niya aron maghatag og problema, Martil. Hipusa na lang na siya. Basig maor na'y magkabulilyaso na to, kanang tawhana. Patsya ka ng tabangko kadako. Buwisit! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.